Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 43 anyos nga laborer nga igo lang matud pa mag-cash advance. Patay human gitigba sa lider sa ilang kooperatiba sa Polumulok South, Cotabato. PWD nga tricycle driver. Patay human na hit and run og SUV sa Davao City. Kabanay sa biktima nanawagan sa nakabangga nga musurrender na. Magsuong Mayor Baste ug Congressman Paulo Duterte, gisaway ang grupong mibahad sa nasod nga modawat kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kung maaprubahan ang interim release niini. Cagayan de Oro City Police, gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang katakos niini sa 3 to 5 minute police response time nga gitakda sa PNP. Pasado ka ha? Usa ka karaang balay sa General Santos City, nasunog human na igo matud pa og kilat. Mga LGU ug eskwelahan sa Mindanao, aktibong misalmot sa second quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Pasado ka ha?